Guys, please subscribe, comment, like, and appreciate this video. Maraming salamat. Ito kami, ma. Okay. Ay, kasakit. Ay! Ay, kasakit ako. Ay! Kasakit. Ay! Okay, bye. Agay. Ay, kasakit. Ay. Maklaro yung totoy mo. Maklaro yung totoy mo. Sa call YouTube. Tama na. Tama na? Ayaw. Ayun, sabi na nila, maayo na. Pinumotro ko. Sibog mo po eh. Ito naman. Aray. Undang nagpasag hapon gabi. Hindi na ako daw maligo. Ingon ni Doc Video. Gabi. Pwede lang mo kung maligo. Tama ka na. Ano, di ba ko maligo? Pwede man. Ang problema, ako sa panahon, Tempa ba? Sige, o mapas mo. Maligo man. pas pa, minimigan mo. Just tama. Pas mo. Ano, yung mapas mo ka, ino na mas bili. Ang doktor. Ang doktor man kung mamula ko kipas mo kusok. Ha? Isa pagkuhan. Ikaw naman ang kanas na, sulat. Yan na din sa lughan. Yan na, yan. Ang hago, yung kabalog yung disco. Ang nurse. Sila may nagkuhan. Check up. Pag-abot, ikaw na lang sila nag-reading. Di ba? Ay, kuhan mo na ka. High blood man ka, taas man ka kuhan. Muna ako. Ano, dyan na ako. Tama, dyan naman na mag-record. Yan, maligo dyan ka ang gabi kay para mapabaang high blood. Correct. Presko. Pag-abot sa panahon, mapawi ka ng presko. Preno, dugay pa mapon. Buwang na ba ya? Pero dugay pa mapon may pik. Okay na eh. Epekto na eh. Ipikto na rin. Nga na naman sa dugay na sa ligo gabi Kasagaran sa mga idaran, huwag mabuyag sa mga bata. Siya, dili siya. Wala na yung mabuyag dili kanan. Dili man. Sigara, gini kanan dyan. May mamagay. Ligo. Para, 82 so. Sige, katao. Ligo, bibi na. 82 na, huwag ka wala na yung palibadi ng mga nidiri. Bibi, ligo, bibi na. Dibita sa hindi o mapasa ko. Mas matong na pasa ko. Pasal niya po siya. Dali ho. Pero dili na siya nagpasa tayo. Naginaw mo na siya nako. Sukyong po na po na. Umubang na po, uban na po. Kapalo po kumulakaw. Kaya sa kumpon.
Manawag pag-text. Panak ko diya. Paon siya. Ano siya ang pahilot, pa-schedule. Ang tigulang na eh. Silpon ang kipon. Ang gagmay nga na silpon. Matay ko sa tanan. Yan na ko lagi. Sa tanan, sinyo din na yung pahilot. Ikaw rin, wait ako. Pribadi. Dahil yun sa kuban. Sa kaya po niya, hindi ako kakain. Pero kumain. Bodyguard. Ato talingkay, matog nga mall. Anong gito sa ikaw, gwardya? Ikaw ba na, ikaw wala. Punita. Buti kayo nagbuhok ba? Hindi buhok. Ano ko na Sinila niya. wala na. Tinanong ko po, pero wala. Hindi na ako. Uy, nasakit na. Ano tanggalin? Karoon pa ko na yung mercury. Upenay. Lakbang. Sintro kayo? Una pinakada ko Mercury sa Digos. At least sana diri na dito at nanak. Isus na. Buwak. Na. Agay. Aray daw lak. Aray. Sabangin ko ba? Sabangin ko, nali. Agay. Aray mayo agay. Ay, agay. Ay, agay. Dos. Ito po na ko kanina, 85. Ano yan? Iba yan. Pinakatigulang lang ang kilo, 100 to. Kahilot galing 100 to, no? Gusto ko masama ko na grade 3. Wala man, reduce po. Reducean po. Kasi mo reklamo, reducean. Pero gusto mo, reduce. Reklamo, magka-reducean. Ano po? Kaya ka sa kita, tungod na po nini mo. Hindi ka magpahilot ba pero ayaw mo sunod. Kaduhan na ni mong hilot ron. Kami ako ba? Pero kung mo ka mareklamo ato, Ha? kung mo ka mareklamo, Wala tayo. Karoon sa kita dyan. Itong last time ba, dari sa iya ha? Hindi, wala ko katulog kayo. Ay, kasakit. karon, Agay. Ay! Wah! Agay. Agay. Sakit kayo. Ang sa lula. Ang sa lula. Ang sa lula. Sakit anak. Ay, kasakit. Ah! pas mo sa kusog. Pinahangin, pas mo. Inot mo ka? Inot.
Isa po, Bisaya po ni ato kaysa sa iyo po. Ha? Sa buto. Daw sa may isang taana. Bisaya. Pala ya, points. Ano na po, espiritu. Ay! Buwan, taga-bansanan mo ito. Buwan, himit ko. Napahawa nila. Ito. Idiwa pa na pagkala. Diba, katong sa bansalan, ito naghalad, di manok na puti. Diba, wala mong gyapon, no? Ingon, mga ito, hindi mo hawa man, no? Dili na mawa. Isok. Bae. Kaagi mo magagan. Pag gano'n. Agaw sa mga Facebook na. Nasanip. Na manok pa puti. Hindi ko anak, wala pa ko anak. Ako kay nawakwak daw ko. Unitan rin ako na. Unitan rin ako na. Wala na. Adlok na nas mong kamot. Istoryahan mo to niya. Yang yun. Yan ito ba? Oo, pero isog yun. Hindi daw sa mong balay. Tara mo sa mong kinira ng balay. Ang iyong balay. Tama dyan sa mo dyan. Unaan, anak mo ka ilang syudad na dito. Ano ang gate? Magsara ka mong ulo. Sa ulo niya, sarap yung mata. Wala naman po itong manok. Kuwaran lang manok, kwarta. Nais siya ang hawa. Diba, mama to nga si Dean? Ano naman? Agay! Sakit kayo. Ay! Ay, kasakit na. Ano ka? Agay na sakit. Ayaw. Lipi naman na siya. Ano magpaabot oy. Dali. Bata. Yung baklay-baklay mo na sa kuwan. Sada. Ano yung sa mga nagdisiminto? Dali ka na. Wala eh.
pa mo ko nag-video ato. Karang naman ko nag-video. Dito. Putra lagi kita dito. Awa gud siya. Ako lagi kita dito, pasalita maligo hapon gabi. Ako to dito ba ana ba ko? Abot malagi ko dito oh. Sige man yapon kog ligo. Sige. 2 kilo. Di pa dapat dito eh. Balik yapon ako. Kayo ora keto. Pa, kapag cinta, balik. Balik kita. Ha? Balik kita. Ah. Sakit agad. Ay. Sakit ay. Ay, sakit. Okay. Ay. Ay, ano, sakit tayo. Yun. Sakit tayo. Kaya din. Nawas na kugihan. Sakit na kay Luton. Ala, natanggal mo na. Natanggal. Nawa na. Hindi na, be. Usus na kamay, ma. Usus kamay. Us-us daw, us-us. Up. Ay, gano'n. Step na step. Kaputang kang tawil likod, ma'am, ha? Itlog, manok, bawal makaon, ha? Talong, bawal. Itlog, manok, kinamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, bawal, ha? Pwede rin ka, kailan talong. Kurang ako po. Gali kang country ato. Qatar, Riyadh, o Tabuk. O ni amon yung trabaho ko. Mason ko, nikulik alas 3, hilot. Ayun lang mga tanong. Magkamakan. Mapas mo. Mas mo yun. Ako nakita ang babae. Babae. Tan-or naman mo. Wala man manguwan, tan-or naman. Nakaitong. Black ni siya nga babae ni. Dili puti. Pero dili man may labot. Mga sakit man, me. Ha? Mga sakit. Itom ba babae? Hindi po siya itom. Medyo may... Dili po siya sa side sa Putong ko, ang taga dito nga. Wak-wak ko daw ko. Ganahan ko kayo kukwak ko. Sa lasang ng wakwak. Umbot. Masang pulte. Wala. Balot yun. Saag daw. Ano sa aga wakwak? May saag nga iring. Abot lang Sa ko lang. orange. Ano? Ang orange siya, tagadigos na. Persian? Orange. Light ba? Murag. Bakit nga yun? Wako na lang ay ring. Yung ilang paborito ko na partner niya, ang ako po, mahinga.
kuan, siring. Lagi na karon. Say mawala say naa. Tungha. Gusto niya yung kawaon. Kira? Exit na ikaw. Saka daw. Ano ba? Hindi mo man eh. Okay, begini mo man, Kim. Sulito. Muli ganahan ako ng mga pasmo. Mga pasmo kusog. Sampai na ito tarongon, inig. Ito sa jud. Minta na si Pagkeke. Ano na niya ito? Dia kang muak dia. Muak na. Kung sa kuna, pasuya ko. Pilar na ligo. Pilar ka na ligo. Bilang yun. Kapag may alas 12, di pa sa kaligo. Alas 12, di pa takatulog. Dito. Kapag na pangulo. Tagbawang. Ato na lang, yun lang. Pasitis ka na lang ng ulo eh. Nga kay murag mabuak daw. Naman maminong tambal. Muadag mabuak yung ulo. Nahinab dyan kami ng tubig. Gusto ko ito. Ano ko? Ako itong 12 ka baso. 8 to 10. Pero daghan magpagawa sa singon. Ago. Kulang siya. Inom yung ka. Wala na ng count na. Tungod sa kainit sa panahon. Kaya kung nagbase ka 12, kaya ka na inom mo ng 12 o peras 12. Wapay ito nakakuha na kagis 12. Kaya nga pong gabi eh. Saan na lang to? Sige ka pasingot. Inom na po ka. Ikuhaw. Pila lang ako ng baso 12. Yun. Huwag mo ito pinason. Ano eh? Sleeping na. Wala, wala. Ano may hanap ako dito ako? Mga babae kita. Wala ginang kuan. Mandita naman o. Ano eh, bumawa. Ako ba yung babae? Ilan na si Maya? Ay, lutaw man. Lutaw siya. Ano yun? Ako lang, tambal lang ko. Di sa kadool. Namundungol siya. Right kaya kaysa kaya di sa mudool. Napalayo siya na ko. Kaya ni dool siya. Kahiring man siya. Istorya man siya diya sa kusina. Dili sa musanib. Kaya musanib siya. Bildi siya. O nga bright kaya sila dito sa kaya mo na akong matapuyo kayo. Dili na sa musanib. Kaya musanib, pagunitan man sila. O, pagkana, alis na kawa. Malak na na. Sakitan sila din. Ano sila? Tanaw lang. Mata si Loni ka. Ay, iwan mo siya. Murang sa pagko. Ano, i-check niya. Babae. Kaya bangon ta, bangon. Tungod tambal. Dali lang tayo. Init sila. Sa pagko. Kaya pagbasa ka ron ha? Ha? Nakaroon ako, mawala ligo.
Kaya sa maling sa likod niyo yan yung balay. Nama sa likod yung balay. Oh, kasi among pala. Nini. Ito lang naman tulog. Tindahan naman eh. Wala may mo na balay. At sama dito. Iyo jadi master ito. Waktu kan tasan. Ya. Kadungdong. Mga kadugdug. Unsa nagkuhan? Patuon kay garo na mo. Tabawi ko rin. Tabawi ko. Ay. Ay. Ah. Okay naman, mamain na ka. Jesus name, ayun na. Big just checking pants jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.